Okay guys, to this video magkuhan na sa maglupak daw saging guys. Ano siya hulmahan na guys, ano siya buhato na guys, ano siya. Ang saging butang ng sungog ni sungog. Ano siya kinaraan nga kuhan guys paglupak saging. Ano una siya kuhan lusong o kanang alho guys, una siya kuhan na si wala kay kuan na si kinaraan ang uban high tech naman kayo karon muna siya gamit na guys sa probinsya lusong ug kanang kahoy nga guys sige ra na siya ganon guys ikuan nimo kay para malata pa na siya malata manipod guys kinilaw din guys namukot din ni guys hindi mo ko guys muna iparis ana guys sa linupak muna si mga divers na sila mga divers guys na sila yung mga divers lumupot ng isda mga pusga na pasay guys muna siya gana na ako sa guys kakuha na siya gan kalamay guys simula man ang kalamay nila guys para magan muna siya rinumpak guys at sa sunod video guys follow rin ako guys kay nanalo dyan po yung dagang video nga ito i-upload. Sige, salamat guys.